DXDC Radyoman Report. Laumang karong Agosto 2023, magsugod ang trabaho sa napulo ka mga deputized security guards nga mga staff sa Davao City Overland Transport Terminal kundikot alang sa pag-issue og citation tickets sa mga malapason sa balaod trapiko sa maong terminal. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Dikot Manager Aisa Yusop, gisa-isay niini nga ang nasangpit mao'itubag ug makatabang sa ilang problema sa terminal, di inaobserbahan nga dili makabadlong ang mga gwardya sa mga driver nga gasupak sa balaod trapiko. In addition to their trabaho, para the more sila nga magkaroon ng power nga makapamadlong aning mga violators pud nato. Dugang ni Yusop nga lakip sa pwedeng isyuhan og citation tickets sa mga gwardya ang mga pasahero nga dili musubay sa pedestrian lanes. Dugang sa opisyal nga adunay linya alang sa mga pasahero sa northbound to southbound sa maong terminal. Sa pagkakaroon gipailawon pa sa training ang nahisgutang mga deputized nga security personnel. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN. Tatak RMN.